Tagay part. Tagay part. Hapit na hubog part. Oh, hubog na ka. Oh, pagani ni ambak na. Breaking my heart. Timingan sa nga napagaw ko eh. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Maybe my heart will find the way. Gemini, please discuss more fine communication. When does a chemical bond form? I'm sure this is the answer. Bakit nakaon ka?
Ah, magabitana. Unsa oras day? Imo? Ayaw live dini kay copyright. Ayaw. We were always just not close, best friends, toe to toe. It's not good just like that inside of this shit. When I reach out my finger, it seems like more than
Lami amaha dong? Dili. Pagchurba. Lami ba pagkaluto ba? Ha? May nagkanta rin. Lami no? Kuhaan. Hmm? Sakto ana pagkauga ha? Uy lami, yan sagdig hamal-hamal. Oh. May lang eh. No? Garaon sa mo. Hala, sige, nagkaon. Wa ko ni lami guys. Yung tanawa na ibanan. Wa ko ni lami guys. Yan nasing liyon sa iyang kaunon. Ganun lang ako guys, sa kalibo. Ako na dong. Ako'y nakaangko na dong. Ni mo ding na diri. Sipita lang yun. Malipat gay, marunong wag ka na. Oh, na CCTV? Napag yung nag-live? Ay, CCTV, oh, nababaw, oh. Kita kayo? Tagtangan mo konti, tagtangan mo Shout out day kong follower. Dili, malipat kay na CCTV, oh. Ifton ko na rin ito. Sorry, gaya ka box sorry mag-ibot-ibot. Sudah kita gimana ya? Sama Jess, sama Jess. Sorry ka nang pagkakalaan eh. Nama dito. Sa oras. 44. Di ka mo mataas, uy! Wala yung paglaan mo na mataas. Mahubog kita ani, no? Makahubog na bagyapon eh. Ay, babano. Ako lagi na dong. Shout out to you, my boy. Huli. Ha? Thank you. Dari ang box na to? Tao to? Agay! Makoy ni Ana. Naon yaw, kan man na, kanton man na nga pansit. Kanton. Oh, time break na wala ba? No. Break. I don't need break. Yaw, happy talas 12 ayaw pagduka-duka. Pagduka man ni si Angelo eh. Si Angelo guys, kay nagduka-duka na. Ayaw paspasa dini. Gagmaya lang. Kanang ayaw daghana ba kay mabuyok gayot ta. Kanang ginagmay lang ba? Wen mangguna dili man na tuba. Pariyason magtuba nga punon. Makagulit din na. Ayaw ko na. Unsa man ako mga singer nanungtong sa bintana. Oh, naisagdanan. Panaog mo. Ako napagaw, ako raron, ako ray mo birit ni aron, napagaw lako.
pa na iwan na. Wala ko rin. Nano roll. Kawag kong roll. Yun, pansit. Alam mo, ganun ka tayo pansit mo. Pansin ka nila mabukid ba? Pansit or one cake? Unsa orasa? Okay mo na yung makita mo. Tanawa, bantayin yung oras ba? Pagod ko lang. May ko lang. Walang iyak. Magana ako dahil. Di ka kakuha anak kay na CCTV. Napagid ag live. Nagbantay. Ano man TV? Ano man TV? Di man mako na may butang TV. Oh, may bluetooth tayo. Sa TV no na sa eskwelahan. Smart TV ra na siya nga way Bluetooth. 5, 4, 1, 3, 2, 1. Aba ko. Pareha ra ba mo kamubo? Pareha. Pareha ra ay. Natingkot gaman. Wala mo. Yapi si Terence daw. Kay mubo sad. Asa naman ako eh? Ibang ko to kay sige lang makanta pa ka. One side of love. One side of love. From Casino down. I got the chemical that I can run. That's the way you make Let's go, Ma!
Mahog ni Rondong. Nag-ispat man siya eh. Ay, sabi ko na. Ribut ada. Happy New Year! Nagpabuto sila guys, ako tanawon. Yeah, Happy New Year! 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 Wala na. Kaditra. Ngubura din na? Yay! Happy New Year! Ambak, kaya mo taas ko ni! Yay! Bravo! Yay! Happy New Year! Oy! Ambak ka! Oy, kaniha ka dili ka nakalihi pa jud ko. Gamay naman. Happy New Year. Taon ta ato eh. Jen, ayaw Jen! Happy New Year!
Jeb, palayo na ha. Magpalihig kita pero may mag-drive kung maglubag og motor kay. Wait mo ka mag-drive og motor. Maglubag. No? Oo, dai. Happy New Year! Happy New Year! Jem, pangunaw niya, Jem sa. Pangunaw. Purot ng pabuto. Nag-firework sila dito. Ata namang sound dire. Ano, nanggawas ang nagtagay diri, nanggawas. Nagpabuto. Ang sa tongkam, nalimot ko. Remote day. Ang saka speaker wala man yung cellphone. Wala kon. Masama to atong kanon. Taan ni ko ang cellphone. Masama to nga. Asa to nga disco nga imong kuan gini. Happy New Year, Jen! Happy New Year!
Ilam, oh, di pagod ilam lamisa. Nangunaw ka, kamot? Nangunaw ka? Naka pangunaw dito. Wala, oy. Wala ka na, oy. Sakpan ka, ha? Pangunaw dito, pangunaw. Pangunaw, di mo kamot kaya nagbuang kag pabuto. Nangunaw ka, wa? Nangunaw ka?